So, manapod so guys, look at that, kadako kaayo sa car, dako pa ni siya sa van, girintahan ni sa akong sister-in-law, kay nipalit siya og electric wheelchair sa ilang mother. Namay gihatod ang akong, may gihatod sa iya kanang gamba para pag naog atong electric wheelchair, kay medyo dako siya guys. Among gihatod sa iya, then paghatod namo gidiri na ko gipasakay ni Jerbot para kuan naisabay si Sandra. Look at that, grabe po kadako kaayo nga car, as in kaya ra kay nga drivean, pero automatic man sad ni siya guys. Yes, it's automatic. Nilara ng rentahan diri sa Germany, pwede ra ka mag-rent og car anywhere. Yes, mag-download lang kag app. Miles ang ngalan ani sa iyang car. Download lang kag app guys, maka-rent na kag car anywhere. Nagapark ni siya sa kilid. Ang yabi ani na sa sulod sa car, pag humani mo og kuan download, or pag humani mo og apply na mo rent ka, ma-open na nimo siya. I-open na automatically sa tag-iya, and then the key nara sa sulod, kuha na nimo. So Moritz, bye-bye, mama. Chup-chup. Sama na po guys, padayon sa guys, padulong ni ani gasoline station, kay magpagas siya guys. Before niya i-park, kinahanglan balikan nimo og gasolina kung pila ang imong nagastos. Ingon ana siya guys, maliban sa imong rent, imo pa nang bayaran. Yes guys, imo pa siyang bayaran o gasolina. So ikaw ra po magpagasolina guys. Ana na siya. Naog siya kay Sharay mo gasolina. Diri sa Germany guys, walay gasoline boy. Pay your own through credit card o ikaw ra pod ang maggasolina. Okay, so ingon ani sa Germany, or I don't know sa other western countries, kay sa Germany pa man ko ani guys. So ingon ani sa ila, nag-book sa siya guys, or nagbayad. Nagbayad sa siya, so maorat, so bye-bye mama. Chup. So muna po guys, na mayroon sa gasolinahan. Nag-start na siya o gasolina, kay humani siya nagbayad sa credit card. Ana siya guys. Kanya-kanyang gasolina dari guys. Walay gasoline boy, mahal kay lang gasolina dari guys, as in ang iyang gipagasolina kay naa sa 6,300, bali 100 euro. Yes, 6,300 OMG. I don't know nganong inato kadako, basig full tank pod niya pagkuha. Kinahanglan imo ra pong ibalik ang iyang gasoline after nimo gamiton. So I'm waiting for her, si Sandra, sister ni Jerbot. Nawara gud na guys. Nakalimot lang ko kung pila to ka liters, basta ang iyang gibayaran is 100 more than 120 euro man siguro yung gibayaran, basta something like that. Mga na siya guys, iyang gibalik ra ang iyang nagastos nga gasolina. So maaret, so bye-bye mama. Chup. So manapot to guys, manigarintahan sa iyang sister para makapalit og electric wheelchair para sa iyang mama. Kaya anong iyang mama mo na mag-drive, mag-grocery, o dili na siya ihatod-hatod, or dili na namuubanan. Motor niya po na siya guys. Yes, pwede ganun ako service on charis. Oo, mag-drive. Na siya guys.
kanang mile sila ng girintahan. Ang iyang sister nag-drive. Siya, inaog na siya guys. Tinabangay. Na siya. Inaog na nila. Yung mama. Siya, mga nakaanto na sila o Pilipinas guys sa Butuan. Kaya po, sister niya nga babae. Yan na. Naog siya. Okay, na-plaster na, naog na. Siya, okay. Ano siya, mag-practice na yung mama. Nag-practice na. Oh, sumura to guys. Bye-bye, mama. Chup.